like to welcome our viewers. We have 3 viewers for this evening. Standby lang kayo dyan because we will be starting our program. Ako rin nag-inusara karon kay ang akong asawa tuan nag-practice, no? Luoy ganigi ko karon ako rin usad rin. Perting luoy agon taon nato ani, no? Mag-inusara tas kinabuhi ani, perting yun natong luoy. Wala nga nag-inusara lang sa ko karon, no? Alag nag-inusara basta kay nag-inusara ra gyud. Okay, we have one from Jeremiah Revelation. Grabe ka practical. God bless you, Lord. Good evening. Don't forget to share, my friend. Don't forget to share sa atong live video kay part 2 ni siya sa atong na-discussan kagabi mga kitunan. Ang marka sa mga balaan. Okay, from Ma'am Jubilin Tangwan here in Tagum City. Good afternoon, Pastor. God bless you. Good afternoon. Don't forget to share it, Ma'am. Then, luming kay kakaroon, Pastor. Musta ang white horse na to niya? Jesus is still okay. Power to power tayo. Don't forget to share and support us to our Gcash. Atong Gcash atong ipuntag niya. Kaya gusto mo suporta. Ganahan lang sila ihatag Gcash. Pahinumdum ang itaon, pusat ang daang Diyos, samtang may kinabuhi pa. Pusat ang daang Diyos, samtang Luming kita permanent yan eh. Balag ko. Dapat ang katawan. Luming yan mo na. Title ng song is Pagpahinumdum. Sung by Sister Pretty, composed by Mr. Rio Cabardo. That's all. Thank you. Kay moro gyud kata balik sa tuwa kay mata pwede sa what? Di ba? Sa Dios may kadaugan. Akong isulti, ayaw kalimot mga kaigsunan sa pag-share. Yaning atong manindot ka programa. Part 2 ni siya, ha? Part 2 ni siya mga kaigsunan. Dili ni part 2 sa way resibo, ha? Part 2 ni siya mga kaigsunan sa atong wallet. Ha? Nag-trending na rin ba kayo nag-asay mo ang resibo. Pagkadelikado, ha? Paresibo. Paresibo yun sa permanente. Kaysa ganahan nga mo share sa ilang mga blessings na to, ha, muhatag yung tag-resibo. Kasi yung tag-ipa, no? Nalingaw biya ng mga kiksunan karong trending na, kanang kingan lang trending karon, kanang resibo ba, no? Magkalilisan, magkatawa ka ba? Power kayo ka, Pastor, uban sa tabang sa Ginoo. Praise the Lord. More na maghatag na itong kusog kining balaan ng Espiritu. Naghatag sa to. I will just enjoy magkiksunan. Let's not take seriously ang atong life. Let's take it committedly. Committed lang yun ta. Pagkanindutag yun taon sa labas atong kinabuhi. Mga kiksunan.
Okay, ato ding gipasalamatan mga kaigsunan ang atong mga sponsors nga mga naghatag silang mga ginagmay apan kanunay nga mga blessing. Sa silang pagpakan kay grabe gyud ang ilang tao no, naghatag sila aron pud makapadayon ni atong programa isang pagsak naman dyan. Diyos, may kadaugan, salit lang, kunti lang, ang saad sa Diyos, unahon sa kaluya, una-una asya, may mga kalibog ka, o mga kapala. Okay, yun mo kalimot sa pag-share ni ani mga kaigsunan. Akong usbon, you can support us through our GCash number 0951-4983-803. Habang tumatagal, gumaganda yung ating studio. Gumaganda yung ating studio. Pagpakan na to mga sponsor. Brought to you by our sponsors na mga buutan o nagpadala sa ilang mga ginagmayng pagmahal. Agganiduta sawa pagkahatag. Game over. Bitaw, salamat gyapon na sa kanunay ninyong paghatag og mga prayers sa ato ang programa. Okay, umanan na yung kanta niya no, napay isa ka kanta. Kay kaning akapila niya. Panahon, ang title ni Panahon. Mahalag ginagmay, praise the Lord. Makatabang sa buhat sa Ginoo. Moro gina i-purpose po namo aning among programa kauban sa akong asawa on behalf sa akong wife mga kigsunan. Pakpak. And we would like also to acknowledge ang atong pinalanggang presidente kay konektado ni mga kaigsunan under sa akong family sa Northern Davao Mission, ang atong presidente sa Northern Davao Mission, Pastor Alex de Cesario. Pagpag! Kauban sa atong Executive Secretary, Pastor Seth Swan, na kong pinalanggang ninong pagpag. O ginubanan pagyon mga kaigsunan sa atong mga pinalanggang ministerial Secretary Pastor Jasper Lab Panuncio. O sa atong pinalanggang Youth Director, ang atong pinaka sentro sa atong basketballista ng Northern Davao Mission, Pastor Harley Ibanez. Okay, ato po nga greetings ang atong Hope Channel Director Station Manager Ma'am J. O ang atong usa sa mga directors Pastor Nacorda and Mrs. Nacorda. O sa tibuok staff mga kaigsunan sa Northern Davao Mission, welcome and thank you and God bless you always. Okay, ato lang ni pumano ng kanta kay magsugod ang atong program. Ay ka ang Diyos, pasigmahutan ka sa imong panahon. Ayaw sunda ang kalibutan ta, kaugalingon ilang ikatagang pagtagad, apan sa pagalagad nagapakyas. O panahon pulong nga muhanaw dayon, kung kini mo lamay nakanakto, usa sa tanang panahon, kay kang Diyos. Pasigmahutan ka sa imong panahon, o panahon pulong nga muhanaw. Okay. Sugod na kita mga kaigsunan kay the time has come for us to start
ang atong programa ning manindot nga kagabion. You are ready? Bow your head and just close our eyes as we ask the presence of the Holy Spirit para nasa tuwan ning kagabion. Amahan na mong balaan, Diyos, nga magkagagahom sa tanan, dalaygon ka sa walay katapusan, tungkol sa imong pagkamaayo, pagkamay kumahon. Matuman sa kanunay ang imong pagbuot, ubanin na usab kami. Samtang kami magkahimo sa among programa, manindot nga kagabion, alang sa imong pulong nga mulakayap kini o Diyos. Undagan sa mga dagkong dapit sa kalibutan, nan among masabtan ang pagkamaayo sa amon. I-bless, O Diyos, ang tupiko nga among pag-ekskutan ni kagabion. Gamita ako nga masabtan usab nila ang imong pulong ni Jesus. Okay, grabe oh. Mag-blessing lagi daw sa iyang narigyo kay sakyanan na phone ay kagool. Ay pagkabalaka. Okay. Mga kigsunan, welcome sa atong programa ning manindot nga kagabion. Sa atong programa on behalf of my partner, kami magasulti kaninyo ning kagabion as we welcome you sa atong programa ang giuluhan, ligtas ang may alam. Okay? Dito taniundang mga kaigsunan kay ato tong giisgutan ang ipanganlan mga igsuon o usa ang marka sa mga balaan. Ako lang usbon, musulti ganitag marka sa mga balaan mga kaigsunan, mauni siya ang di na pwedeng kwaon. Ha? Nakatatak, nakaplastar, nakaukit mga kaigsunan. So, kung imo siyang tanggalon, masakitan ka. Kung imo po siyang tanggalon mga kaigsunan, mawala ka. Okay? Atong nanikiradon. Okay, so mauna siya mga kaigsunan ang ipanganlan og marka. E kung mag-isgot ang marka, basta ihatag na ganina sa Ginoo, di yun na nimo pwedeng kwaon, or else something will happen to you mga kaigsunan. O, balikan na tos magkadali atong naisgutan sa atong lesson atong niaging gabi nga dili pwede madawat sa Dios ang pagtuo nga walay buhat. Kinahanglan maguban murag balaod o grasya. Kinahanglan na siya inseparable sweethearts. Okay? Dili siya kinahanglan nimong bulagon mga kaigsunan. Kay ang kinahanglan nga bulagon ang dautan ra gyud og matarong, that is what we call the segregation process. Ha? Ang pag-segregate lang yun na mga kaigsunan. Atong ipadayon ang atong pagtuon para mas masabtan nato ang markas mga balaan. Ingon ang daghang tao mga kaigsunan, ang kasuguan gibahin sa duha. Actually, wa tay problema ni ana mga kaigsunan. Kay tinuod man gyud pod. Gibahin sa Dios ang kasuguan sa duha. Sa na lang to. Love the Lord with all your heart. Usa pa, with all your mind and with all your soul. Mo na isugo sa Ginoo pag-abot sa New Testament. Pero ato sa kwaon ang comparison. In the Old Testament, mga kaigsunan, the ingredients of the law was presented. Ako nagklaro ko na, the ingredients of the law was presented in the Old Testament. In other words, kung kwaon mo nagbase mga kaigsunan sa gipanganlan gani o pagkaon, kanang lamas, isa-isahon yun na imuputang. Doon na may lamas nga pag-uban sila, pero doon na lamas nga di ni mo po isa-isahon yun ni mo putang. Maunay na itabo sa Old Testament 10 Commandments. Ang kasuguan nga gihatag sa Dios giusa-usa niya og latag. Pag-abot sa New Testament, mga kaigsunan, watch this one. Ayaw yung kasipyat na rin akong isulti. Kay di ko gusto nga maka-create kag imong kaugalingong theory. Kay sumala sa atong gikatunan din you and me is not a God.
Di gyud ta pwede mahimong Ginoo. Ano? Simple ra medyo kayong himo sa Dios. Kung gusto ka mahimo kang Ginoo, naalay usa nga kinahanglan nimong himuon. Unsa gani? Imo ra gyung ihapon ang buhok sa imong ulo. Isamaray sa Ginoo mga kaigsuonan ang 10 commandments. Love God with all your heart and soul, and love man as you love yourself. Tama ang paratang sa uban nga wa na inapulo, ihimo na lang duha. Pero ato ning klarohon karon mga kaigsunan, because we want, and I know you want also, nga mahimo kang kabahin sa mga balaan. Kung sa ganitong balaan, mauning mga taong makalahutay mga kaigsunan, mauning mga taong imarkahan. Once nga di ganit ta mamarkahan, di yun ta mahimong iya sa Ginoo mga kaigsunan. Ato ning tan-awon, balikan nato ang ingredients sa napulong kasugo. Ako ning mabahin nga sa Old Testament ingredients sa 10 Commandments, pag-abot sa New Testament makigsunan, mauna to'y unod sa 10 Commandments. Pero wa kakakita og sudan nga inigluto sa unod, waon nimong ingredients. Walay nitabo ni ana mga kaigsunan. Na mga niuban, ila paganing isahog, ila paganing himuon mga kaigsunan nga sudan kining gipanganlag ingredients. Okay? So unsam day ingredients aning love God with all your heart and love your neighbor as you love yourself. Number 1, go back to the Old Testament. No other gods before me. Ayaw paghimo og laing Dios gawas kanako. Mo nay gisulti sa atong Ginoo. What are considered other gods? Og atong tanawon makigsunan, nganong gisugo man gyud sa Dios nga dili ta mohimo og laing Dios. Ha? Ngano man gyud niingon ang Dios mga kaigsunan nga dili ta pwede mohimo og laing Dios. Kay kung imong balikan ang history in the Old Testament mga kaigsunan, imo dihang makita that our God is the only creator and He is a jealous God. Pero kanang iyang pagka-jealous, dili na jealous or selos nga naa sa atoa. Ha? Dili na sa jealous mga kaigsunan nga sama nga kita magselos nga dunay pagdumot. Ang iyang pagselos or kanang jealous nga gisulti sa balaang kasulatan, maunay, that's the pain. Ha? Nga iyang bation, nga ikaw nga iyang anak nga giluwas, muadto na noon ka sa laing gigugma. Actually mga kaigsunan, sultian taga mo, ang balaang kasulatan is a love story. Wa ba mo kabantay, dunay tulo ka partisipante. Ang Ginoo, ang tawo, ug ang yawa. Mao yun ang tulo. Ikaw na kastunga, you are at the center. Giilugan kag lovers. Remember, unsa gani? The church of God is the bride. And the groom is coming. Pero nay isa ka groom nga mag-apil-apil mo ni gipanganlag kabit. Kining kabit bisag unsaon nimo bugaw kay nahigugma lagi, manabla lagi, moduot bisag mali. And that is what is happening today. Ang bride nga gipakaslan sa Ginoo, ang katawhan nga giangkon sa Dios, giulog mo na nga ang tibuok balaan nga kasulatan, actually it's a love story. Between these two couples who got married, unya ni ay usa nga iyang ex nga nakagusto pa aning bride, pero kay ang bride di napudlagi, kay giampingan na gyud siya sa iyang taong nahigugma niya, pero sometimes kining bride mo paling-paling kay mo balik pamangpud ang iyang gugugma, kay maningkamot man puning iyang ex. That's how I look at the Bible. It's a love story. Kung imong tan-awon sa love story,
sultian ta kay igsuon, even the landlost, ang mga balaod sa kalibutan kining kabit wa gyud nay habol sa tinuod nga bana. Wa gyud nay habol sa tinuod nga asawa. So kung imong tanaw ng logic sa Ginoo, time will come kung imong ihatag ikaw nga bride, ihatag nimo imong kinabuhi sa wa nagpakasal nimo, Satan never have a proposal to you. Walay proposal si Satanas. Teman gyud na. Ha? Ang Ginoo perti kadagag proposal, I will give you this one, I will give you this one. Bisan pag ikaw nay giminyuan, ikaw, because at the cross mga kaigsunan, mautong panahona nga ang proposal sa Ginoo kadtong dapita. Giunsa niya pagpropose atua? Ang iyang proposal mao ni, Father, forgive them, for they don't know what they have done. But the question is, ikaw nga giludhan, ikaw nga gipakamatyan sa Ginoo, nag-ingon ang Dios, no other gods before me. Ayaw na paghimo diha og lain nga Dios, mga kaigsunan. Kaysa panahon nga muhimo kag laing Dios, masakitan kining atong nagpropose nga girepresentahan ni Jesus Christ, mga kaigsunan. Masakitan siya. Mao din nga nag-ingon gyud siya, no other gods before me. Actually, na-teksto sa balaang kasulatan. Nasa ko ikuan ha. Hayag ra ba atong panagway diha? Basig dili atong plastar. Hayag. Okay? On. Okay, that's on. Para makita ba? Klaro kita. Okay. Kana, klaro-klaro, ngit-ngit kaniya. Dahil gingon sa balaang kasulatan nga akong pagabasahon, usa sa dakong rason ngano nga ngatong Dios dili gyud siya ganahan. Una gyud niyang sugo ha. Ang una niyang sugo mga kaigsunan, ayaw paghimo og laing Dios. Mao ra gina kay ngano man, klaro ang balaan nga kasulatan. Akong basahon, Salmo 115, suwat nyo na, versikulo 1 ngadto sa 8. Niya, dili kami ang angay pasidunggan Ginoo, kundili ikaw. Tungod sa imong gugma og pagkamatinumanon, nganong giinsulto kami sa ubang mga nasod pinaagi sa pagingon, hain na ang inyong Dios. Versikulo 3. Ang among Dios, tubag ni Salmista David, tubag mga kaigsunan, sa iyang gitubag. Ang tubag mao ni nga nag-ingon, ang among Dios anaa sa langit ug buhaton niya ang iyang gusto. Apan ang ilang mga Dios, verse 4, that's verse 4. Ang ilang mga Dios binuhat lang sa tawo. Mao nay pinakadakong rason. Ha? Aside sa mupababa pagyud ta, ang una nga rason mga kaigsunan, di siya ganahan og lain nga Dios kaysa usa ka rason, tanan nga Dios ning kalibutan gihimo ra gyud nagtawo. Paano nato mahibaw-an ang Dios? Nagingon din ni mga kaigsunan, gikan sa plata o bulawan. May mga baba, versikulo 5, may mga baba kini apan dili makasulti. Oh. Sapa, may mga dalunggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw. O dili gani makatindog ang tanang naghimo og misalig niini nga mga Dios. Ikaduha ni nga puntos Ginoo, mahisama usab kanila nga walay pulos. Nag-remember ba mo mga kaigsunan sa akong gisulti? Atong gibasa nga akong girepete ni, ang pagtuo nga walay buhat, walay pulos. Kini po di ang tawo nga nagsimbag Dios,
wala gyud kay pulos. Ha? Ang actually mga kaigsunan, ang 10 Commandments has a 2 sides, the front and the back, the spiritual and the physical. Kung musulti tag physical, sa unang commandment, morning mga rebulto, mga estatwa, mga pictures, mga kahoy-kahoy, mga diwataan, mga habak-habak. Mga habak-habak, inimprosiras sa bata. Instead magampo, di rebutang agprosiras ng bata. Kaya nga naman, una-una, mabuyag-buyagan. That's a kind of Diyos-Diyos. Kaya nga naman, kaklaro sa gisulti sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Sige nga sa English, trust in the Lord with all. Huwag yung mapilin. With all man. Protection, gugma, relasyon, panarbaho, panganling tanan nga pwede nimong ikadibatis Ginoo ingon ng Dios. All. Trust in the Lord with all your heart. Kanang tanang butang nga makapauyog sa imong kakulba sa kasing-kasing, isalig na sa Dios. Kay kung imo nang pabay-an igsuon, mahulog ng Dios. Musulti gani kag Dios, it was also coincide as a master, a ruler, a king, and a Lord of Lords. Like for example, cellphone can be your God. Kay kining word nga idols or worshiping idols, anything or anybody. Laro gyud kay na, bisan unsang butanga, bisan kinsa nga tawo nga mupulis sa imong kasing-kasing nga trono, mahimo nimo ng Dios. Sa gingon sa Balaang Kasulatan, una pa lang, thou shall not have no other gods before me. You can find that verse in Exodus chapter 1 verses 1 going through verse 17. Kay diya nimo mabasa that 10 commandments, and I name it the ingredients. Unsay meat? Love the Lord with all your heart, mind, soul, and body in strength. Unsay ingredients sa meat? Love. Mo na akong gisulti mga kaigsunan. I will have my conclusion by and by ni ana mga kaigsunan. Okay? So, kining mga butang, TV, kwarta, asawa, uya, panarba, even ministry can become an idol. Kini bitong musulti ta mga kaigsunan. Kaya nga naman, akong usbon sa pagsulti. There are those people, I don't want to hurt you, but I want you to open your eyes. Because there are those people who are in the ministry of God, but their lives are not under the control of the owner of the ministry. Uy, kadagan, prangkanta mo, ang dami kong nakita, kapatid, especially mga young people, naa sa singing group, maayo muwali, pero pag abot sa gugma, pildi. Naman, nasa simbahan, dikit, dapat, magakbay-akbay. Wa sila kabalo that they are already turning asar sa usi. Kadagan sa akong nakita, may muwali because they think that they can cover their sins by their own ministry. Kung iunan ang imong pagtagad, the ministry becomes your idols. Kaya you just feel,
instead nga ni apil kag ministry para ang imong kasing-kasing maparehas tang David og prayer ba, create in me a clean heart, O God. Dili kay ni apil kag ministry na feel na hinuon nimo nga secure ka, kay ni apil kog ministry, I am saved. I am saved. Bahala ito yung gagawin ko, basta kay mukanta lang ko sa Ginoo, I am saved. Di nakagabasa sa Biblia, wa na kay kagaampog tinun-anay, uluhod na lang kag-ampog for the sake of. That's the wrong concept. That is why God is telling us. He summarizes, love the Lord with all. Nga bisag wa ka nagkanta anang panuna, it should be that your life is a living testimony. Gani gitambag biya na ni Pablo. Kang Timothy, tanawa, 2 Timothy, atong basahon, tanawa. Unsay gitambag sa Ginoo sa ato ang mga kaigsunan, ha? O bito nagikanta sa usa ka reggae, dili tanang gasimba buutan, dili tanang buutan gasimba, dunayuban gasimba-simba lang, kay do naman sila'y panginahanglan. Niya basa 2 Timothy chapter 2 verse 15 nga nagingon. Yan niya. 15. Buhata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo. Sama sa nangalagad nga walay angay ikaulaw. Sakit pamaladumon. Kadaghan sa mga batanon. After they sing for Jesus, look at their works behind the cameras. Kadaghan anak. Pertina kadaghan mga kigsunan. In other words, they serve Baal in Jehovah. Sa may gingon sa balang kasulatan, you cannot serve two masters at the same time. Love the other and hate the other one. Sa ito pa yun. Walay angay ikaulaw sa iyang mga ginabuhat. Ay kadaghan kay kung nibawa na ni. Perti kusog mo wali mo ni pakpak. Pag humanog wali tuan naglingkod, agoy kusog kay muduwag cellphone. Kini pag yung email na yung sa kabatanon ako giingnan. Ako di man ko hate ng email, di lang ko ganahan. Kay characters palang daan. Pero ako isulti sa inyo mag-email gyud tatanan. Sabi ng email, mga tutag langit ba? Mga tutag langit. Ayaw mo pag Mobile Legend. Kay characters palang daan. Sabat day, sulod sa simbahan, magduwa. Can you just imagine? Pero singing group members na, preacher na, gapil nag mga ministry, nguning Diyos, iyang mga ginabuhat, dili ikaulaw. Sa pa, itunlo sa husto ang pamaagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Itunlo yun naggusto. Mateo 6 versikulo 24 nga nag-ingon, you cannot serve two masters at the same time. Una pa lang na nga sugo mga kigsunan. That's how, brother, the 10 Commandments is, mga kaigsunan. Una ko isulti, ang napulo kasugo, this represents the character of God. Mo bito nang akong isulti atong niagi. Marka gyud ni siya kay once nga naa ni sa imo mga kaigsunan, sultihan ta ka. Your life is a transforming character of Jesus. Kay unang sugo palang daan, perte na kadakog sabtununon. Physically, ayaw pag-imog ribulto, actually, watay problema na. Ang problema na, katulang kasimbag ribulto, daghag na nga igo diri sa spiritual side. Kay wa gyud ta magbantay sa atong mga kaugalingon, mga kaigsunan. Ang ato lang gibati, as if we are in the sea level, that's okay and that's fine.
dili yun na siya mao mga kaigsunan. Ha? E naamang yun gitunlo ang balaan nga kasulatan unsay matarong unsa po'y dautan. E maura ba yun niyang bahinon sa Ginoo pagkabot sa panahon? Ha? Dili ra ba gyud ka ng imong teori karon nga okay ra ko ani, wa gyud nay labot sa pagbahinay. Ang bahinon sa Dios matarong ug ang dautan mga kaigsunan. Muna unang sugo, do not have other gods before me. Para atong maklaro, bisan unsa, bisan kinsa ang mupuli sa imong kasing-kasing sa trono dira, mga kaigsunan, it become an idol. Mahimo yun ang idol. Di ka kasimba tungod sa imong bana, siya imong idol. Kaya nga naman, a God is a master, a God is a creator, a God is a King of kings and Lord of lords. Basta ang imong kasing-kasing, napuno ganin na siya mga kaigsunan sa kalibutanong mga butang. I want to tell you, you are serving gods not knowing that you are already serving. Unang nga, kining unang sugo, kabalo mong say pangayoon na to, let us ask to Jesus Christ kining spirit of discernment. That kana bitaw makahibalo ka mga kaigsunan nga your life is not in the lost sheep. Kaya makabantay ka na. O biyaning parabol sa Ginoo. Your life is not the lost son, the prodigal son. Kasagaran sa maimpierno diri sa lost coin. Kay di gyud makabantay nga nawala kay nagtuyok-tuyok raman. Simba, tuyok, ala ra gyud ang kinabuhi. Simba, tuyok, ala ra gyud ang kinabuhi. Wa day kabalo nga tulo ka klase ang lost sa Bible. Lost son, lost sheep, lost coin. Ang ikaupat, mahimong lost. Mahimo. Wala na ba siya? Mahimo gidin taong lost mga kaigsunan. No? Ayaw kumpiyansa. Thou shall not have no other gods before me. Unay unang sugo nga package sa Ginoo. Whatever you have, trust it all. The word is all. Kaya kung imong tanawon, pag-summarize sa Ginoo, love the Lord with all na pod. With all. Huwag yung kay ibilin ni kusing mga kaigsunan. Huwag yung kay ibilin ni kusing. Ikadua, do not make any graven images nor worship them. Sunod manggun siya. Once manggun mga kaigsunan, ang physical, mga nato kong kingon, kaning one og to, kombinasyon ni siya. Kaya nga naman, muram ni siya gagdana na iwan, gi-explain, unsay may tabuog na kay Diyos, you will worship them. Ang pag-worship biya sa mga butang nga spiritual, mga kaigsunan, di lamang nimo makita sa bow down. Those are, di ba ito itong nasabtan? Kinsa ra gani ang angay natong kadukan? Revelation 14:7, nag-ingon ra byudaan ang balaang kasulatan, kahadluki ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta ug sa tuburan sa tubig. Karon kining verse 2, kung imo gyud ning tungkaron makigsunan, this is between worship and respect. Worship and love. Tingnan naman, kinibitang love ni mong usa ka tawo. Actually, everything is already around us. Uban lang yun sa tua, murag si Bartimeus nga buta. Ang uban sa tua, Binartimeus ba? Karon kay Bartimeus man ta, gi-open sa Ginoo nga tong mata, sakit pa malandungon, gibalik ko na tong style ni Zacchaeus. Nakadungog na sa wali ni John the Baptist, ni uli ingon nga mangayog pasaylo, but at the end of the day, nibalik kay nangilad na po. Muna siya ko'y punto, worship
it connects with respect. Worship connects with love. Worship connects with a master. Mga kaigsunan, kaya di man ka pwede mo sunod if you are not submissive to that person or thing. Sige ko gunahuna mga kaigsunan. Kini bitong mga gadgets, gani ako tong na-research, na ako'y na-research dire. Na kining tao nga, o man pinakasakit no? Kining mga tao, mga kaigsunan nga, mahadlok bito ka na ngalan na kanang mahadlok bito ka mawad-an og cellphone mura kag maratol mga kaigsunan. Asa to na ko nabutang dere nomophobia. Nomophobia is a fear of isolation of cellphone. Nomophobia. Mo na yung sakit. Niya pa. Fear of men. Tawo, androphobia. Androphobia. Maadlok tag tao, androphobia. Maadlok tag cellphone, nomophobia. Sipi. Mga kaigsuunan, no? Mao ni siya ang mga butang. Ang ikaduha, gisugo gyud Ginoo, ayaw paghimo, ni pagsimba kanila. In other words, surrender. Be a slave. That's the word I want to say there. Nga mahimo tang slave. Kita na niyo'y musunod. Kita na gikontrol. Mga kaigsunan, dili na kita mo'y nagkontrol. Kita na gikontrol. Muna ang this is an issue of submission. Asa man ang imong submission. Nabitoy ng utanan ako sa Pastor Baraguna, mga kaigsunan, ingon siya, remote o Biblia niya, cable. Sugot kag sa dili, daghan gyud mo pili sa remote. Daghan gyud og mo pili sa remote, mga kaigsunan. Mo na ug ato paning i-specify, never submit yourself to them. Muna ikaduhang sugo. Ikining mag-worship ka, submission man yun na. Usubmit sa iyang authority, usubmit sa iyang gusto, usubmit o kung sa iyang suguon. In other words, nahimo kang slaves, mga kaigsunan. Thou shall not worship and make any graven images. Ilalom sa tubig, klaro gyud na basalang na niyo Exodus 20 verses 1 to 17. Ilalom sa tubig, ilalom sa langit, ibabaw sa yuta, besag asa. Kung imong tanawon lagi, kung ato pag yun ang himahimayon, the word will conclude all. All gihapon. Ang unang sugo, all. Ikaduhang sugo, all na pod. Ayaw pag-submit sa all. Kanang word sa ayaw pagpa-slave sa mga butang sa kalibutan nga di nakaka-worship og Ginoo tungod ani, tungod arthritis, tungod balatian, all may gingon si Ginoo. Maglisod na kagbasa, mao ni prangkanta mo. Maglisod og basag Biblia, ug mag-cellphone mo gamit ra gadti para. Pwede na. Pwede din na. Di na pwede. Pag naan atas sa balaang kasulatan, murag daghan kitag alibay. Pero naatas kalibutan, mangitag yun tag paraan. Igsuon, I want to tell you, all. Never be a slaves of all ning kalibutan. It should be, ikaw nga giluwas sa Ginoo, they should be a slave. Kada imong cellphone, dapat imo ng slave. Dili kay ikaw mo'y magsunod. No. Di yun na siya pwede. Ibangga na nimo, mga kaigsunan, ang atong Ginoo. Ikatulo, do not use God's name in vain. Okay? Muna ako, ato namang gumutong gibasa o katong mga karon ra gyud nakasubaybay, kay kung nakasubaybay gyud mo ani mga kaigsunan, mas makuha gyud ninyo ang mga meat ani. Pagingon, do not use God's name in vain. Apil ri ang pagpamalikas.
Gani atong gitong gibasa sa Mateo kaakong usbon. Basig nakalimot ta. Mateo kapitulo 5 versikulo 22. Naman na diha, akong klarohon mga kaigsunan kay apil maning word nga vain God's name in vain. Miingon gani ka God's name in vain, it is a subject that God is preparing not only to Himself but also to His creation. Kay nga naman, Genesis 1:26, mao ni akong ganahan sa Bible. Imo na muna i-connect. Kaya nga naman, pag ingon sa Ginoo, do not use God's name in vain. In the beginning, you are created by God according to His image. In other words, there is a transcript of God's name in yourself. O karon, tinuod gyud ang gingon sa Ginoo. Tanaw ha. Versikulo 22. Mateo kapitulo 5, versikulo 22. Apan, okay? Versikulo 1. Midungag si Jesus sa pagingon, nadungog ninyo ang gingon kaniadto sa atong mga katigulangan, ayaw kamo pagpatay kay si bisan kinsa ang mupatay silutan may tungod is pagpatay. Apan ako mingon kaninyo na bisan kinsa ang may kasuko ngadto sa iyang isig katawo silutan. O bisan kinsa nga moingon sa iyang isig katawo wala kay pulos. Dadon siya sa kinatas ang hukmanan aron hukman kini mo'y pinagabugat kay gihimo ning kumon og si bisan kinsa ang moingon sa iyang isig katao buang silutan siya didto sa nagadilaab nga kalayo sa impierno. Kung nagingon sa Biblia, lating magagawa kay common words kay ni siya. Once nga masakitan ang isig katao, the first person who will cry is Jesus. Kaya nga no gani, you are God's creation. You are God's one masterpiece. Ngayon lang nimo buang ang isa katao. Wala man nag-create ang Dios guro buang. He just allow a special child. Pero kung may special child, di ba na mo pwede tawag buang? Kay ang buang wag yun na pakialam. Kay kung imo magong tanawon mga kaigsunan, kining musulti kag buang mura kag nakaminos sa Ginoo ba? Ino ni mo na isig katao nimo buang magro ka, nakaminos ka sa Dios. Mura kag nakaingon nga buang pud ang Ginoo nga naghimo nako. Dili mga kaigsunan. Kini bitawng mama, ingna nang ikaw nga mama, ingnon imong anak nga buang. Di ka kamualma kay nga naman ma-feel nimo ang pain. Kasi pagtuon nimo nako nang anak kong buang. That's the logic there. Muna say logic diya mga kaigsunan. Muna yung ng Dios kining magsultig buang ka, kini buang sa isig katawo. Lupig pay ni patay nimo. Kay kung mamatay ka na ng adlaw mga kaigsunan, you hurt the creator of that person. Mabitaw nang gingon sa Matthew City, versikulo 1. Ayaw paghukom, kini musulti kag buang ka, that's a judgmental word. Umaw na siya pamalikas. Kana bitaw, gamito nimo in attack na siya nga word. In attack ha. Kaya naman, magwali, naman tayo muban, magwali katungo sa kabangbuang, bakit problema na? Because that is not used for attack. But when you use that word for attack, that will hurt the feelings of a man, kaya nag-away mo, I want to tell you mga kaigsunan, if you will die at that moment, you will go to hell. You will be under a punishable judgment by God. Kaya nga naman, direkta ang imong naag yun na, thou shall do not use God's name in vain. Ayaw gamita ang iyang ngalan sa pagpasipala. Including hurting by using some vain words to your neighbor is hurting our God. Una, sige bitaw ko og panungog. Yung mga sungugan, naarag yun mo kabutangan. Yung mga sungagan nga bullying down to earth. Kapag kabuli, below the belt,
naara gyud mo'y kabutangan mga kaigsunan. Okay? Napoy mo gamit to si Maria Jose. That's vain words. Ha? Gamita ang pangalan sa Ginoo sa diyang mangayo tagtabang. Ayaw siya gamitag ekspresyon OMG. Nya usab-usabon pag yun nato, pero ang pinakauna rin na, oh my God. No do? O sa lain pa nga termino, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo nga ekspresyon. Ha? Ano bitong ekspresyon ko nga kita ka, nabay uban magsugal, Ginoo ko. Hoy, apilon pag Ginoo na sugaran. Di ba? Magkakita gwapo, Ginoo ka gwapo. Hoy, ako. Don't use the name of God. Muna expression because God's name is very precious. Ikaw ganaan ka, magpagtas mo sa imong amigo. Kaya karong magkatamak na derog tao. Kaya gamito ni mong ngalan, malipay ka. Di manganit na malipay. Ano lumingo ka siya, pagtuon mo ko tayo. Di ba? Ikita ganaan, maminaw nga, gamito na itong ngalan sa way kapuslanan kung sa pagka ang atong creator. Ako di sa maray sa ayaw gamitan ang ngalan sa Ginoong expression. Especially just express yourself. Pero ka naman ka, thank you Lord. Wala problema ka nang kabalong mo ng expression. Bitaw mga nonsense nga mga expressions nga imong gamiton. No? Use God's name to call when you are in danger, when you are in happiness, when you are in thanksgiving. Pero kanang imo lang gamit-gamiton para char lang, ay nako. Ayaw gamita. Kay ngano man mga kaigsunan, accounted yun na siya sa kamot sa atong Ginoo. Kung ikaupat, remember the Sabbath day to keep it holy. Ikina ko ni-explain, kay namtay topic ani, mga kaigsunan. Basta kay dunay gisulti ang Ginoo, remember. Tulo ra gyud mga kaigsunan, kay gayon gisulti. Ang remember nga words palang kasulatan, remember Lot's wife, remember the Sabbath day to keep it holy, remember your Creator in the days of your youth. Kaya nasayod ang Ginoo, wa pa ka mataw sa kalibutan, nasayod ang Dios nga limtanon ka. Timani ha, ang kalimot way gahom. Way gahom ang kalimot. Busa, ligtas ang may alam. Kasi kapag ikaw ay may alam, hindi ka makakalimot. Hindi ka makakalimot. O na nga, remember the Sabbath day to keep it holy. The subject niya na nga text, dili remember. Ang subject ana to keep it holy. Sige lang, kinatay topic ka na. Ato na yung explain ng to keep it holy. What do you mean by keeping it holy? Mga kaigsunan. Kini, siya nga teksto para na siya sa gugma sa atong Ginoo. Let me summarize everything. Napag yun tayo part 3 ni Anewa, naman yun tayo igong panahon, no? Ang atong oras doon lang yun, naman ko ko'y timer, dragon. Nawanag yun tayo igong panahon. Ako lang na i-conclude, mga kaigsunan. Never speak when you don't have Bible verse to read. Para sana, musulti. If I will, kung naalang ko siya yung atubangon, pangutan-unta mo, and I know you will not answer it. You cannot answer my question. You cannot answer my question. In reality, ang inyong itubag, layo ra kayo, kapitulo nila, versikulo laway. Ingano man, wa pagyud mo kabalunan ni. Unsa nga pangutana, Pastor? Niya ko pangutana sa inyo, how do you love God? Unsaon man nimo pagigugmang Ginoo? Sige ko no. Kamo nga naminaw karon me, tagai ko no ko sa inyong mga tubag. Unsa may inyong Sige. Tagai ko no ko, tagaan ta mo og timer, mangayo ko og timer, ngay ko gamay og timer kay akong tagaag ay study online ni. Unsaon man nimo pagigugmang Dios? You give me your answer. How do you love God? Support it with a Bible text. Wa may nanubag. Sige. Okay. Love Hazel Miranda, love God with all your heart. How? That's the question. Mao nang sugo sa Ginoo. Higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Tibok nimong kalag, kusog, tanan, all. But my question is, how? Keep His commandments? Very broad.
Do maikaingon ta og musulti tag keep his commandments, tanan maga-keep sa commandments, maluwas gyud. Kaysa pa, salamat kang Sister Cha o kang Ninang Hazel. Nanay Miranda. Okay, sa pa dire karon. Sige, answer ko no. Di ba? Nanay nag-answer, love God with all your heart. But the question, how? Unsa lagi pag-love sa pura ba ka nang magtaon? How will you show your love to your husband? Alam mo, sige ra kagingog, I love you, I love you. Sige ra kagana. Malipay ka sige ra kagingnon, I love you, I love you. Nya imong bana di mangugas og plato. Kasi mong asawa di manglaba. Ikaw nga bana, sige kagingnon, I love you, nya di maglaba. Magkadirap, way hinlo yung balay. Malipay ka na. Pero sige, nag-aata mo kiniya. Nangayo mo mga yukukan sa tong timer, kaya kami naman lang yun. Be, answer ko no, sige, answer mo. Be, do His will. Unsa lagi yung will? Niasa mo na makita sa Biblia. Kita gasimba mo yung taga, keep mantas commandments. Keep His commandments and follow Him. How? Pagbuhat og matarong. Pagbuhat og matarong, unsa nga klase nga pagkamatarong? Kadaghan may klase na may pagkamatarong nga plastic, na may pagkamatarong nga matarong. Kanang safe ground ta. Asa na mabasa ang inyong mga gipang chat. Asa man na mabasa sa Biblia. Ezekiel 12 versikulo Ezekiel 20:12, abot sa Sabbath day. Keep the Sabbath day. Mura na. So kung mo keep kag Sabbath day, luwas na. Murag nabuo na nimo ang tibok 10 commandments. Murag pildi ta diha. Okay, nawa na pa? Sige ra manig balik-balik si Nanay Bay, Miranda unsa maning uban diri, classmate. Si Ate Chak agwansa, love your neighbor as you love yourself. Mao ba na? Mao na ikaduhang sugo diri pamanta sa una. Love God with all your heart and with all your soul. Mind, body, all. Diri sa ta sa Ginoo mo focus. Unya na nang ikaduhang bahin sa love your neighbor as you love yourself. Kaya akong pangutana, how will you love God with all your heart, mind, and soul? Sao man nato na pagigugma ang Ginoo. Alangan mo musulti na, keep His commandments, maghimog matarong. But let me tell you, there is something that God wants us to understand. Okay, wanay mo try diha? Wanay mo try? Wala na? Wala na yun. Wala na? Tignan pa ganahan mo try. Okay, let me tell you something, mga kaigsunan. Kung gano'n yung uban, musulti manggod, nga nawala ng kasuguan. Kapila nagyan ko nag-Bible study ani. Mangutana gani ko mga kaigsunan, ingko nga ako silang gingnan, o mangutana gani ko, tagai kog tubag nga nay tekstos Biblia. Kanang sakto pong pagkatubaga. Kaya ako tagaan tamog saktong tubag. Nga klaro kayong gisulti si Ginoo nga di nagkakinanglan pag maghimog teori. Muna ingon nila nga, wa na'y kasuguan, di gyud na mao. Naa pag yung kasuguan, kaya namog tiknik ura sa kamot ba, ang kasuguan murag kamot, isamaray sa Ginoo, naong taning tuo. Ingon ng Dios, love God with all your heart, mind, and soul. How to love God? Simple na kayo. Go back to the ingredients. Exodus 20, verses 1 to 8, nara dihang answer. How do you love God? Do not have no other gods before me. Naitiksto na Exodus 20, versikulo 2. Ikaduha, unsaon pagigugma ang Ginoo? Mo simba, di lagi na mao. Mo simba ko, mubasa ko ba, di na mao igsuon na agigihatag ang Ginoo nga specific. Ikaduha, ayaw pagsimba og laing Dios. Sa ilalom sa tubig, ibabaw sa yuta, ilalom sa langit. Klaro ana. Sa kana nga paagi imo nang bantayan, kato kung gi-explain ka ganiya, wa ka imo nang gihigugma mga kigsunan ng Ginoo. Ikatulo, ayaw gamita ang Dios, ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Naa pagyoy teksto. Ikaupat, hinumduman mo ang adlaw nga paulay aron sa pagbalaan nini. Himuan ang upat. That's how will you love your God. Puro magpareha sa ato ang kaminyoon. Di ba, musulti mo nga, kung saan mo pagigugma imong partner, mangita di kaglain. Di ba? Klaro, sa simple. Bito na ang Bible, basic ragyo kaayo.
pag nay mangutana ninyo, how do you love God? Di ka magsulti nga, tahan. Actually, those, kini nga itong gimo, simbahan. Katong antibiotics nga akong gikuan, mura to'y makatabang to maintain kay kaning pagigugma sa Ginoong upat, unigi pang atake sa kagaw. Nakuha niyo? Nag-gets ninyo mga kigsunan? Ha? Kining upat, maunigi atake sa kagaw mo ng kinahanglan tag antibiotics, worship, simba, o unsa, ampo. Kay para kining upat, ato ning ma-maintain. Because this is how we show love to God. Kung naigugma ka sa imong bana, alangan mag-imo na ipagchismis imong bana. So, way mga kapuslanan, di ba dili? Ampong, simple yung kayo. Kung naigugma ka sa imong mga anak, mangita lang day ka lang laing bata. No shall not have no other. Ikaw, hangyo imong anak. Di ka, pero lain mo imong hangyo. Mo na ba? Submission. Mo ba ito kadua? Submission. Niya, kung nahigugma ka sa imong pamilya, i-remember pa rin mo ang laing pamilya nung ka, di ba? That's the thing. Na-teach tos Biblia, at least you will know how to answer it. How do you love God? Go back to Exodus mo namin sila. Way kasuguan, actually, gisamarais ra sa Ginoo igsoon. Walang yun takasabot. How do you love God? Love the Lord. Gaana ras Ginoo ba? Ang kamot, upat kabuk, gikumo. Love the Lord with all your heart, mind, and soul. Gikumo. Ungutan ng Ginoo. How do you love me? How do you love me? Mo biya ni gusto niyang ipasabot kang Peter. How do you love me? He wants to go back to the 10 Commandments. Kaya ano? The 10 Commandments is the character of God. How do you love me? Do not have no other gods before me. Murag yun na isulti. Sige. Pedro, do you want to love me? Kung pangutan-on tos Ginoo, ibalik gyapon na siya. Kaya ano man, in loving God, everything will follow. In submission to God, musabmitar ka sa tanan, all, everything will follow. Dili nimo siya gamiton sa way mga kapuslanan kay imong gitake nga precious kayo ang pangalan sa Dios, everything will follow. That's the logic there. Kung pinaka the best mga kigsunan nga atog yung masabtan. Ayop inyo nang naklaro, may the Lord will bless us. Have a blessed evening kanatong tanan mga kaigsuunan. God bless us all. Except, thank you Pastor, clear na, okay? At least na-clear na to Dili ta magpatakag tubag. Dili kita pag ingon nga na mangutana na to. Mabiton mingon, God is love. Sabi ng God is love, we explain din tang layo kay mag-imuhimo tag atong kaugalingong bubbles. Sabi ng God is love. Ang God is love mo ni. Actually, ang God is love simple kayo. Kung nagunahuna kang ang Dios gugma, ayaw pag-imog laing Dios. Ayaw pag-submit sa lain nga Dios. Ayaw paggamit. Simple yung kayo. Go back to the 10 Commandments. Balik ragot ta diha. Ikay maghimo tagatog kaugalingong balay-balay. Kay ang tanan, the Bible is a complete book. Kinahanglan dirita nakabase. Di kay pagpangutana ng ano man nga kuan. Saan nimo pagigugma ang Dios? Simba ko, mukuan ko. Dakul di gyud na mo itubag. Ang tubag na agyud sa 10 Commandments. How do you love God? Kinama sa 10, love the Lord. Agoy, 14 upat. And study it more. E basig ka ng upat, daga na nagkagaw. So, kung daga na nagkagaw, inumin ng antibiotic. Katong tulok, antibiotic, mga kaigsunan. Okay, thank you so much for our nag-maintain na to, pagbuhat. Okay, naadere from Nazario Diano Pipito Jr. Pipito, mag-ilab ko niya ba yun? Okay, mo na ni. Mayang gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakita tika nga nagpagamit sa atong buhi nga Dios. Panalangin kaayo nga nagawali dugang kadasig sa ako at tungod na ako sa layo. Amen kayo mga kigsunan. Amen. KP from Castro, all the way from Davao Occidental na. Maraming salamat, Pastor, Santa Rosa, Laguna, Tagapo Church. God bless. Okay, salamat kayo. Ako lang isulti. Don't forget to share and don't forget to support us, mga kigsunan. Nadia, nakapin ang ato nga GCash. Support us. 0951-4983-803.
So sa dili pa nato itapos mga kaigsunan, ako kamo ngayon sa pagduko sa tungulo. See you tomorrow night at exactly 6 o'clock in the evening. Ubalik gyapon ta kay naa pa tay part 3. Napakaganda. Gusto nako mga kaigsunan o gusto gyud sa Ginoo nga kining atong pagpangalaga dili na kapitulo dila bersikulo laway. We have something to say back up by the Bible. Ay paghimog ka galingong bula-bula nimo ha. Huwag kang gumawa ng sarili mong bula. Ha? Bumalik ka sa banal na aklat kasi ang lahat ng katanungan natin kapag ating tatanggapin ng taos puso nasa banal na aklat na po mga kapatid. So, wala gyud tay igong oras mag-ampo na gyud kita mga kaigsunan. So, live our heart for our prayer. Amahan namong balaan, daghang salamat Lord sa madaugon ug malipayon namo nga programa sa parto ang marka sa mga balaan. Pagkatamis de pamalandungon o Dios nga gusto gyud ay nimong iukit sa amo nga mga kasing-kasing kung unsa ang pulong nga love nga gugma. Dili ra ni siya pataka ra Dios ug istorya sa palibot apan ang gugma mo balik gyud mi sa sinugdanan ug tinubdan ni ani nga imog yung gisulat sa papan nga bato nga mao ang napulo kasugo kay diha makita ang dakong pamatasan ug ang matasan sa among Ginoo Dios. I-bless ang makapaminaw gyud aning maong minsay nga sila mapanalanginan ug ang ilang pagpangalagad nga dili na gyud kinikilid-kilid kun dili naa na sa balaang kasulatan ug naa na sa dakong pagtuo diha ang Hesus. Kining tanan mong ginampo sa pangalan ni Hesus ang personal nga manluluwas ug manunubos. Amen and amen. Okay? Daghang salamat. Okay, nakaabot pag yun in town. Atong pagpakan ni si Jared Bibangko, nakaabot pag yun ka. Salamat sa atong mga listeners for tonight. All the way from Laguna, Davao Occidental, from Layo, Japan. Daghang salamat. Kini ang inyong kapaglaom on behalf sa akong partner ka-mystery Pretty Cabardo, Bacolod Cabardo. Kini ang inyong ka-mystery Raymond Cadenas Cabardo nga magsulti kaninyo ning manindot nga kagabion. Mga ka-mystery, ligtas ang may alam. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Don't forget to share and don't forget to support us via GCash mga kapatid. Andyan 0951-4983-803. Salamat. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan.